Mga kaigalaan, ano yan po kita karon sa programang Napanidan. Karon, ato na po diskutahan ang may tungod ining batiis sa kanaway o seagull's leg. Nakakita ka na ba og seagull o kanaway? Siguro dili tanan kaninyo ang nakakita nini sa aktual. Bueno, hatagan na to karon og atensyon ang may tungod nining batiis sa kanaway o seagull. Unsay angay na itong may baluan, may tungod dining batiis sa kanaway o seagull. Aron may baluan nyo, kini, palihog, paminawa ang giandam nga video explanation nga nagluhang ang batiis sa kanaway. Bisan magtindog sa ibabaw sa yelo, ang langgam nga kanaway o seagull, dili gayud mga mig sa katugnaw. Ngano kaha nga dili man mga mig ang maong langgam? Ang usa sa hinungdan mao ang counter current heat exchanger nga anaa sa maong langgam. Unsa maning counter current heat exchanger? Ang counter current heat exchanger mao'y usa ka sistema diin ang duha ka tubo magtupad nga usa niana magdalag init nga likido ug ang lain bugnaw. Kung ang maong mga likido muago sa samang direksyon, katunga lamang sa kainit sa init nga likido ang mabalhin ngadto sa bugnaw nga likido. Apan kung magsugat ang direksyon sa duha ka likido, halos 100% sa kainit ang mobalhin ngadto sa bugnaw likido. Ang mga heat exchanger diha sa mga batii sa kanaway maoy magpahinabo nga mubugnaw ang dugo nga manaog sa lapalapa ug mopainit pag-usab sa dugo inigsakan ini. Kung bahin sa mga langgam diha sa bugnaw mga dapit, ang siyentipiko nga si Gary Ritchison nagsulat, ang sistema sa counter current heat exchange epektibo ug maayo kaayo, mao nga gigamit usab kini diha sa mga proyekto sa engineering aron walay mausik nga enerhiya. Naibalo ka ba nga ang counter current heat exchanger ana usab sa tao, sa pipila ka isda o sa uban pang mananap? Apan lahi ang sistema sa counter current heat exchanger nga anaa sa kanaway o seagull.